guys, salig ra dyan na tanan sa Ginoo ang mga pangitabo karon kay ija malagi ning kabubuton. O malagi tay mahimo. Kasi jara mo nakahibaw sa tanan. Mas bay ni man ang hilin guys, jagnang ka. Kuha lagi na matarong kanalaw po ng pundar sa kuan. Kanong mo ang bay to ah. Atep. Dapit ra sa kusina mo na tangtang ag atep. Grabe jud pinsala sa Bagyo karon. Na, grabe. Ang mga kahoy wa nay mga dahon. Das manang guys, luoy ka gidjahang bay. May signal na nga. Nabahala nang bay mo ingana ang mga anak karon. Mga apo. Nagmangatop si jang bay maman ni, yung ligpad, agnang ka, ang looja, di mapurma. Yabi sa kalsada to pa boto ah. Na, mga atop. Majuganig atop sa bay wa na. Tatsa kay sa lipod man sa kamanang, ang kamanang mo'y napuruhan. Ya dito ra dapit sa kusina mo'y wanay atep. Puro ka na buslot-buslot po ng mga atepa. Kaya nga basa may gabi. Grabe mga lubig ipang ubudan man. Wala may mga ubod to ah. Natangtang. Pero ngit-ngit gihapon kadyo ag langit guys, aglukon. Dito tanan mga kasagingan dito puro nabali-bali. Manang guys, sarang luodya. Dito mahimo mga panghitabong ingani kay pagbuot manis Ginoo. Pasalamat na laman jud ko nga kompleto gihapon mi, way kinabuhing nakalas namong tanan. Bisan pa man nga grabing kusugag hangin gabi. Nang luwa jay jang higdaanan grabing basaa. Wa kay sa ninang nasalba nang? Wa lagi. Mga di akong nanay. Wala salba ko sa nakado. Marang looja, kita nakajug langit, wala yata pagidang bahay. Masamang kusina guys, ganiha. Ang grabing kalatag, mga plato ng lugpad, ang mga taklob sa takuri, wala. Ang wasing, wala yung taklob. Nagpilit na basa nay. Ipanglugpad sa hangin guys, ang mga gamit mo na naipurma na, grabing kalata. Kinagatop. Lipad. Ang mga lubi lagi kaguburan lahi ibang sulong. Lahi bitaw mga lubi dito, wala mga hubod. Ag mo to, kay murag di na mao ag mo to. Lahi na. Kita gali katiro ko. Kita na kaso. Madul magway na nga tumba sa to ang mga kalubihan, kay grabe mga saging pangupawan mga jud. Ang mga lubig ipang uburan, mga matay na na, wala may mga ubod. Dugay ka bunga. Nagturbo-tran. Kasi babotoan nga puti, ag mga lubi na nga puti, wala mga ubod. Maupod giuburan. Nag mga lubi ang daghana. Dugay na ulit. Mga butong pa na. Ang mga kahoy sa ibabaw gipang upawan. Nagbay sa mo ang lula na. Wanay ato pagpikas. Kana nga puti na tay at mga lubi, wanay mga ubod. Diyan na pinangabali dito. Ubod yun, ipang nawawag ubod. Ipang ubod. Ipangbali lagi ubod, wanay mga ubod. Mamatay na tay, di na mabuhi, kaya wala may ubod. Dito dapit sa ato ang kabasakan. Ito na baring kutan. Ang gatop ni Manang nasa top na padung mo ng sinda na nangalumping nangabuslot. Tiga mo ang mga kalubihan dito sa ibabaw nangaupaw. Madal man ang tagoy nangatumba kaya dito sa tubangan to nangatumba man. Lagi ng bahay ni Manang dihaga sa lipod kaniya mo ang bahay mo ima buka bagatop. Pero nangalumping, nagang nangabuslot. Para kag mga buwak ni nanay gipang lupad, wa naman diha.
Magaba na sila na nakayupi-yupi mag mga kaang. Ang luod sa mag mga banda. Dasag dila man na. Saan malaging pagbuot malagis Ginoo ang mga panghitabo karon. Hindi man dito makapugong basta pagbuot nas Ginoo. Basta importante guys, buhi ming tanan. Bahala na ng mga gamit, mga basa, nangalatag mga gamit basta. Importante kompleto gyapon may karong adlaw. May signal ba si gamay? Gaba siguro mga cell site kaya pasignal ng tao ba? Kaya nag-uwa ko ni Junjun nagiyan dito sa Cebu kay nag-text ka na yung ati gabi nagaba ko nung pagbay na mo dito sa Cebu. Bawa ko na sa ni makasignal unja. Warabay kurinti. Ginoo ko guys, timing madyagang bakasyon karon nga. Ingani, saan lagi nga di malagi ta makahibaw sa kananay panahon. Ginoo ra mangadyag lagi mo nakahibaw sa tanan. Bahala na guys, basta importante buhi ming tanan. Nagala man gikagawan si Junjun sigiyan dito sa Dalagit kay wako kay bawgon sa ilang kahimtang karon. Last na mong kontak kay siyang ati gabi Gaba lagi ko no pag ang bay didto, natangtang ko no ka na nay bungbung. Okay ra kadyo magaba bay didto basta si Junjun sigiyan safe laman sila. Kay grabe ka dyan na hangguwa. Nawa ko'y mahimo galing ra dyan na tanan sa Ginoo ang mga pangitabo karon kay ija malagi ning kabubuton. So malagi tay mahimo. Kasi jara mo nakahibaw sa tanan. Mga balabal may lang maglimpyo dana rong makaagi. Lagi ko dato sa hang nabilin didto. Ginoo ko. Mga buhi pa baka ng mga lubiya nga wala may mga ubod. Parang luodya. Ang mga kalubihan. Sila diyang mga motor na nga trap sila. Magligos lagi sila agi kay. Iguti ka din mo kaya arsaunti. Ag mga dagkang kahoy nang gibabag sa kalsada. Munang mga habal-habal maglisod sila agi. Nagamutuhan. Bali-bali dyan mga kahoy. Mga matay ni mga lubiha kay nagi panguburan man. Pasalamat ng permis Ginoo guys, bahala ga mga ngatop gabuslot-buslot basta buhi ming tanan. Agahan lamang gikagawan karon agahang nabilin dito Cebu. Sige ano si Jun. Pa-rescue ko no, stay reverse. Pero bisag hala day bisag kanang aron nakagbaon wa bisag matantang. Bitaw, gipanalip din pa jitas Ginoo, ag kusina ra moy na guba. At jud agarang dako ang kahoy nga hanggi kahaglekan gahapon. Tuwa. Grabig mo to, murag di naman mao. Ha? Atong bay, kani mo'y nakapasalamat na to kay kani mo'y nagsalipod, kani mo to ha. Kay guwa pa ning mo to, hagbay ka ang bay, maharos din siguro. Ama, maunig atong atupti. Agkare, dire. Maori kay naputod di ah. Di amag naputod. Luy, lamas na tayo. Ningis na tayo nga basig matigom pa dyan. Nagato ang siin. Nga matigom. Kaya naka-yupi-yupi na. Dana, ramo gabi ilong. Huwag mo na malhin. Jagagi mga habal-habal. Kaya na. Tapukan mas mga kahoy nga nangatumba. Maglisod jud agi kay na blubi nga gaatang. Nag mga wire. Manday po dari gipangharos manday pog maadyo ang mga kahoy. Bali-bali man. Naguba day pog bay nila ni Junjun. Tuwa. Tuwa. Ito ba san? Ito kayo kira? Ha? Wa man bali bay ka. Atop. Atop ng tangkad ang abuhan. Bukas kuan, ay natumbas lubi ko ng sila. Ariya po sa amo. Tuarang dako ang kahoy dito na balik tito ate. John. Asa mabubo diri John?
Asa ra mag-ubod? Grabe mga jud gi adyo-adyo mga jud dari mga kahoy gi upawan mga jud taman. Wow, nasangit ko katong lubi dun sa... Grabe ko kalupara na nila. Ito ah. Ang Ang lubi ba nga lubi. nasangit sa kahoy? Di sa mga gitang tumbang lubi ah. Matag paginabangan pag... Kisa na nagpasada nila nung tuting. Kani. Di aloy. Kasi Aloy na balaban. mo na nagpasada na. Kasi ganun bataan yun. May internet! Oh, Ginoo ko way signal agahang nabilin dito Cebu. Sige yan og si Junjun na timingan maninuon nga nami dari nakaladyo-ladyo. So, nanay ang rescue ko. Daghan ka to. Oh, Ginoo ko. Nanay ang rescue. Matanan. Manggikuha ni sila, mga manguha ni sa mga atang. Naglatag buhay ka mo. Dari si babaw guys kay magsurvey mismo mo ang mga kay igagawan, kung kamusta sila. Ilang mga bahay. Oh, Ginoo ko guys ako ra gadyan ang gawa sa nabili na dito sa Cebu na timing maninuon nga. Nami dani nakabuwag-buwag mi. Oh, gabi pa gadyo ko ginilak sa Kagao. Nangaunsa sila. Sila. Ang karsada, maglisod og agi ang mga abal-abal kay kardagan na kadyong dagkong kahoy na babag sa ba karsada. Nari guys sa ibabaw bay ni sa hangigso. Kamustahon na ho. Naunsa? Majugi mo ang bay kay wala unsa, Ginoo ko. Ako, daan ni raman si Miri ni Sukso. Wow. Wa bitaw. Ang lupad agihaklap ra. Dawan taon pag isa ka rin Oh, hala. Sus Maria, puti ba nang talaga? Dito, ang grabing pusti na tumbaman. Kasi kang liwatan ni Maninay, anaton mo kong Maninay. Marcela. Nakaila ba ka na? Marog karon pa man ko naka Wala ako kaila. kita nimo. Huwag ako magkasakit, di mga muuli din yung huwag mo pandemic. Asa man ka sa Manila. Manila ka? Kami luwas ang bata. Huwag yan, nagbayad na to kita. Ayan, nalagi sa tenga. Susihay mo ang igso, day. Awa, kay da, nag-ampulon mi kay, ngamukog da. Ginoo, remantigo na ta kay, tatalag. Lagi? Oo, anja, naay. Ang saan man gadyan da, nahibong wa, bada ta ipaadyo, di wa na, may kapoy, ano bang pa. Na, ang ang bata, nagsukbit na siya sa sariwas, ang liyo, na, mga gadyan ma. Sa naging pagbuot lagi sa Magandam naman Ginoo. dito, kubot naman siya kadiyas ka nang naikahoy kay mulupad niya itong bahay mo. Kujog ta bisag asa. Bisag maabutan dito sa kuan ma. Bisag asa. Oh, basta dito maansa. Sa Ginoo. Napida kong sangao na atang sa kalsada. Mangga. Maglisod jud agi dan niyag mga habal-habal. Ngay gagaw nagupok jud way nabilin. Kinaluod dyan. Bay nila ingkuim na gihapon. Agdaris pikas may nagupok wa dyan nabilin. Sus okay na guys gaba pagbay sa ang igagaw parang luod dyan. Wala piyatip. Grabe mga lubi nakabalik-balik. Doy ka dyan mga bay sa mga kay igagawan guys. Puro guba-guba. Mapajita kay ba kung sa mga balitas mga tao nangaunsa kani pa mang mga kahoy nga nangabali-bali mga bay nga nangaguba mga palibot. Hoy Ginoo ko. Balik siya na niya. Tamis na, tamis. Mga balik dyan yung buongon. Ang lamia magbuongon na. Amo na laman yung paliton. Tagpila ni isa. Ha? Adyaw. Ay adyaw. Adyaw. Kaya nga ano di ko mo ang ipalit yung kasi marilita ang magdi ba na ulit. Grabe lubi yung bukan din. Nukon mo yung lamia guys. Di ara dai oh. Karina. Yung kuan. Nararang dako ah. Amo laman yung bayran. Ayaw. Ayaw. Tamis. Kanang naitamis na dai. Limbahon na pinayos ang ulan. Kariyaho ah. Para mago kay gibin lang tus ginuwa makuan tanan. Lagi. Igagaw po ni namo siya guys. Sorry miss mga kay gagawan ba. Di ko ano. Naday. Diya, kitagaan ko buongon di ah. Mga dagkuwa yung pamuha na. Sabi kay kana unay man pud. Ara ba? Arang ra ba? Yung may ja kay tang si Marilita arang ka. Kuan na mo hingan hatagol napi amo manghatag pud. Ang
Salamat ka Junang dari. Kanan na ho, og yata pabayaran di ay. Ito sa una Ati tagaan ko nung pagtagaan tagti. Wala sa inyo noon. Wala in Junang. Ang karili Ay mo po na ite. Nga nagibit-bit na migbuongon guys. Adjaw, basta adjaw di kumbaya, kumukuan ka na. Kita man ning Jessica dito sa lungsod. Jinjin og kuan kay wa may napinsala na Bitaw. padupad og Sagdi laman ang bayang nangagaba-gaba basta buhi. makaya pa man na og kuan atop na pa Hmm. ako pero makaya pa na kalitan dai. Gisabayan man din nas lubi diha sa kusina. Maglubi amin sa mga dito na ako kay kanang kuan mandaghan man pud ni. Hmm. Ako sa babaw og dari pud, dari ka nang ko. Okay. Pilawan na ninyo. Oh, Bit-bit lami mig na dai. tagsa-tagsa. Ingon ga juga tamis na. Na, Kay bata di ka